baol Hari na. nga gipuog sa punuan sa duldul. Giduhol na. Og bago gibuksan ng baul gikuot-kuot sa likod sa yangki. Ala, my God. Papa J. Boy Nunoy, kamusta mo? Abelardo da ini, Papa J. Boy Nunoy. Nicanor. Yawa pangalan. Abelardo. Abelardo Bernardo Rolando. Mabuligon, mabinuligon ko nga klase nga pagkatao. About helpful. Mabinuligon na aluan pa kay kabalo ko Papa J. Boy Nunoy kung unsa o ano kapait. Kapin pa kung ikaw pigado nga tao. Pigado. Papa J. Boy Nunoy, ang akong asawa nasa abroad. Oy. But sing ganun hindi ka pigado. Ug ang akong duha ka mga kabataan ari sa ako nagasustento ang akong asawa sa mo. Pero Papa J. Boy Nunoy, gusto kong buligan ang akong asawa. Ang tanan nga mga napadala sa akong asawa gipundar ko sa gitawag og negosyo. Mayo. Ayun yung bataan. Oo, siguro mangin leksyon ini ang istorya ni Rolando. Yan. Papa J, ha? Oo, tanan nga may mga asawa nga mga abroad out Ayaw there. pa ni siya. Oo. Papa J. Boy Nunoy, gadawat kog prenda sa lupa. Uy! Maayo ni. Oo, maayo. Swerte kayo ang asawa mo, Yan. ang misis mo. O iba pa nga mga negosyo Papa J. Boy Nunoy nga pwede may makapundar. Sa wala man nagapang hambog Papa J. Boy Nunoy. Pero hambog yun. Hambog na gyud ka. Nakakuha ko og prenda Papa J. Boy Nunoy nga palayan. Palayan. Oy, sana Maayo ni all. Brad. Maayo ni. Maayo. Business-minded. Business yun minded niya siguro, pagkataon ni. Papa J. Isa pa, Future. Papa J. Boy Nunoy. Naghinay-hinay naman ko sa amon nga negosyo nga buy and sell. Buy and sell. Ano yung buy and sell? Oo. Bayabas og sili. Buy and sell Papa J. Boy Nunoy og mga empty bottles, plastic, bakal, boronsi. Murag kuan Papa J, may na siya junk shop. Junk shop, tama Brad. Murag Correct. istalon ng Junk shop, birada. oh. JP Junk Shop. Oo. Diri ko ginakuha Papa J. Boy Nunoy tanan namong gasto sa akong mga kabataan. Kaya wala ko ginasalig Papa J. Boy Nunoy. Ako mga ang ginapadala sa ko sa akong misis. Good boy, good Ayaw. boy. Ang bait mo naman, Oo, sana kunin ka na. ni Lord. Huwag naman sana. Ayaw. Hindi pa tapos Ayaw, ang ayaw. mission mo sa Yeah, earth. yeah. Oo. That's why Papa J. Boy Nunoy, sa panahon sa pandemya, medyo nakita na ko ang akong mga abyan, mga kapitbahay. Oho. Nakabulig-bulig po ko Uy, ginagmay sa maayo, ila. Papa J. Oo. Very good. Palakpakan, Rebel. Palakpakan ng si Juan Abelardo. Abelardo. Dapat tularan, Yan. Papa J. Taga din man ka, Abelardo. Oo, Abelardo. Basi gusto mo na kay bakante nga lote dira. Mga-star mo ni Papa J. Kasi pwede mo nimo dia pa, pa-staron na sa imong lote. Bisag pagsudan-sudan ra. Anda, may ka. Abelardo, mayong tao. That's why, Papa J. Boy Nunoy, hindi ko na-recognize ang ninang sa ako ang bata Uy. kanaron. Kumare. Lahi na ni, mare na ni. Kumare. Ayay kang bata ka. O mga mari, Mari. mga pariente, ay inyong pari, wala diri. Papa J. Boy Nunoy, from Tacorong Public Market, Makawala, gumog stress ba? Uy, salamat ha. Julieta David, salamat sa imuha, ma'am. Sa mga Thank City you. of Tacorong. Goodwill. Ayan. Oo, salamat sa inyo. Ay mo kabalaka dira kay Brad medyo di daw makuha tong signal yan. Ay Uy. 104.5 brigada dito Nan. from Tacorong. 104.5. Yan. Kung mahina ang mong signal, Yan. pwede ninyo. Kana lang inyong pwede lisuod. Oo. Oh, Papa J. Boy Nunoy, ang Marie. Maria. Si Marie Elsa. Uy. Uy, Ilsa. biniyaan ni Papa J. Boy Nunoy sa akong kumpare. Uy. Sumakabilang bahay. Si kumpare Papa J. Boy Nunoy. Butsing ganun. Lonely si Maria. Yan. Lonely is the night. Lonely is the night. When my life shining through. Sabi na ko magkanta siya og Making love out of nothing at all. Bolelyasok.
Paglahi niya akong nasimhutan la. Nakasimhot. Simhot ko dili maayo. Agoy. Ay, kang bata ka. Kung makasimhot ka ga dili mao, bot sing gano namit ina. Ora durian. Ako, Papa J, nakasimhot ko Kag dili mao. ginamos. Lami bito ng ginamos. Oo. Dili kaayo-ayo sa atong ilong pero, Pero- imong matilawan. Mawala ka sa passing. Mawala. Oh, Papa J. Boy Nunoy, naluoy mo kung Marie Elsa. Biyaan na sa sayang bana. Ayan na. Ang bata talagsa lang makakaon og mga lamian na pagkaon. Uy. That's why, Papa J. Boy Nunoy, gihangyo ko sa akong misis. Na kung pwede, buligan ko si Marie. Ay, kang bata ka. Pero Papa J. Boy Nunoy, sa mga duha ka bulan akong pagbulig ni Marie. Lahi man ang gusto ni Marie. Uy. Karong kang bata ka. Sigurado. Aside ko no, Papa J. Boy Nunoy, sa ayuda, o mga ginagmay nga gastuson, ihatag ko niya. Kung maari ko no, Papa J. Boy Nunoy, ubanan ko siya sa panahon sa kagabihon. Ay, amo nang ginahambal Papa J nga Atay kang bata ka. bastante sa ayuda, bastante payod sa ayud. Ayuda. So, Papa J. Boy Nunoy, hindi ko gusto makasala. Laka. Laka. Pero Papa J. Boy Nunoy, Nakasala jud. lahi mo gud si Marie. Halaka. Matay ka, mata ka. Patay. Layuan mo ako kung liligaya ka sa piling ni Mama. At kung ang papa niya ay ayaw kay Mama. Atay kang bata ka. Tukso, layuan mo ako kapag Papa J. Boy Nunoy. kapag ang itlog ko Papa J. Boy Nunoy. magpaba. Alam siya na ang next nga natabo. Pwede gali Papa J, ikaw ga story ako mo background. Sige. Alam siya na ang next na natabo, Papa J. Boy Nunoy. Subong di ko balaan, Papa J. Boy Nunoy, paano mo gawa sa inganing nga sitwasyon? Kay murag na trap naman ko, Papa J. Boy Nunoy. Ug isa pa. Pag nakita na akong ayaw man si Marie. Oy. Pwede pa klaro kung ano Anong bot klaso siya nga- nun klase sa nga maayo ni? Maayo magluto, maayo magpalangga, maayo maghatag sang importansya sa imo. Oo. Papa J. Boy Nunoy, di ko na lang hamba kung ano ning maayo. Basta, Papa J. Boy Nunoy, buligi ko ninyo. Ay gusto ko na mukalas, pero si Marie. Sige magsunod-sunod si Marie, Papa J. Boy Nunoy. Tagay kong advice. Atay kang tamhana ka. Nga man gyud. Salamat, Papa J. Boy Nunoy. Abelardo. Mads. Muulin ako, Mads. Dali lang. Mads, tama naman siguro ning natag ni Oo. ni Marie nimo. Amo man lang ning ipadala niya. Aris kalibo. Tapos tunga sa sakong abugas. Salamat kayo pariya. Kay dili tungod sa imo. Wala mi kakaon. Wala problema na, Mads. Kaluoy po ng mga kabataan ko. Bisan ano na nakon ka, himo sang tanan nga maka-income ako pero hindi gid makaya. Sa mga balayran pa lang namon sa kuryente, generator, elevator, refrigerator, pati na sa mga Okay, kwarta pero may alligator. magdagag appliances. May generator pa. Pero pare, Pero Mads, thankful gid ko ayaw mo kay ulog mo talaga ng langit. sige Mads. Ako na lang maingon kay Maringa. Salamat gid kayo sa inyong mga tabang sa ko. Sige Mads, wala problema na Mads. Oo. Unya, kailangan na ako mapuli Mads kay mga bata dito. Dali lang pare. Kay nung ka ba sa tunga? Natabo ka. Tinalikdan gabi diha sa kanto.
Lambot mo hambalon, Mads. Diya man gud oh. Kanang kita nimo kanang poste na diya kinang medyo Mads. medyo dulom-dulom. Mads, atras gamay, Mads. Murag- Ay, sorry pare. Pero pare alas 11 na ni sa gabi eh. Basi lagi, kung Mads. gusto nimo dali anay dayon anay. Pwede ka kape-kape. Mads, Pwede ka kape-kape. Pagkatapos nimo kape-kape, pwede ka kap-kap. Mads, pwede ko mangutana, Mads? Dali na bala. Mads, Dali na. Mads, mangutana sa ko nimo, Mads. Sa gusto nimo sa kape. May gatas. Mads, Dali na ba? Mads, Gabiin na. Dali na ba? Mads, kailangan na ako muli, Mads. Ikaw ba na pare Mads, Sayang man siguro ni nga. Magulang ko liko. gitanggal niya ang iyang. Sa ko no. Tanawagot pare Gigi. Na ako'y pimple sa likod. Pwede pakipusa na lang. Puti ang likod eh. Pare dili na. Dili na. Kanang Mads, sa pikas pimple. Kanang kita nimo kanang sa ubos. unsa ko no. Kita nimo na pare. Mads, Kana pare. dili man na Pwede ko dili man na pimples. makapatabang sa imo Mads, Dili na ko makaya. Pwede Mads, pakikuha sa iyang mata. Sige na pare pa. Mads, Di ko katulog kay sige ngot-ngot. Mads, dili ba ta makasalaan ni Mads? Dili man siguro pare kay limpyo man ang atong una-una. Sige na pare. Di na ni Mads. Patabang na ko nga pakitanggal ka ng mata sa akong uyapos. Gapula na biyaning uyapos ni mo, Mads. Na sige pare. Pula na kaayo, Mads. Dali na pare. Mads. Dali na pare. Gigunitan niya. Gigunitan niya akong kamot. Paliw pare. Mads. Pare. Mads. Bring that ass back like a Pare. Mads, pila na ba katuig nga nawala na si pare, Mads? Siguro pare sa pagkakaroon pare. Mag 9 years na. Dugay-dugay na gud ay, Mads. Dugay na jud pare. Bitaw pare. Pila na pod katuig wala si Mare. Dugay na pud, Mads. Pulo na pud katuig, Mads. Apa. Mads. Siguro pare if you don't mind. Mads. Gimingaw na siguro ang imong putaw. Uy, Gimingaw na siguro imong putaw. Mads. Ayaw ka bala ka pare. Pare. Mads, boy. Kasi kung pwede pare. Tudsan na pare. Mads, boy is... Mads. Pare. Mads. Ay, Mads. pare. Mads. Ikaw lang siguro ang bulong. Mads. Pare. Siguro amo na ning tion. Amo na ning tion nga mabulong ang akong katol. Tanawagot pa rin, Naghan ako katol. Bitaw pare. Mads. Epektibo ba na ang imong haplas? Mads. Ano na ginahimo ni mo, Mads? Pare. Ano pang ginahulat mo? Karutan na. Sa wala-wala jutay pare. Tama ni. Kini banda kini. Na pare. Grabe. Pare. Grabe maning buling. Hindi na pare. Din ba banda, Mads? Sa wala-wala jutay. Kini, Mads? Kini? Dili na dira. Din banda, Mads? Kana. Kini? Na. Di man ni pimple, Mads? Unsa di ay na. Di man ni pimple, Mads? Samad man ni, Mads? Samad.